Tignan ka panglabay, kaduhan na ako hapit nigo. Tako naman ko nay. Nakay plano, ako ako mo ning biyabas. Dali, ikot mo. Bunga naging akong gitanong bayabas. Kakaunay ko ani, tira bang lami ako hamis kay panit. Ang problema lang, unay mga bata mo ani, kawato ni, di na po ko kakuha ani. Dako ng bayabas ni Nanay Gaw, oh. Gani gaw, lami kayo. Kuhaon ko na, Gaw. Nga, sa pagkuha na gaw, nagibantay mang nanay. Ba si kapugong kung ako na kuhaon, Gaw, kaya mo ni tambal ako, mo isugo sa doktor. Unya gaw, usip plano naman na. Kaya na ako na kuhaon, Gaw. Lipaton na to si Nanay. Kabalo ko gaw na makuha mo na. Pero dagdag manurok bukol si Muha. Bahala na, Gaw. Kuhaon yun ako na. Paningkamutan ako na. Kay maoy resita sa doktor na makakuha ko bayabas ka na ginusara ang punuan santol. Mao na'y makaayo sa ako. Ay kabala ka gaw, utabang ko para kitang duha mga bukol. Gaw, Di ta pwede bang hagin gaw. Atubangan ang nanay. Pasakpan na dira. haman gusto ni mo magi. Ay tama, likod ta. Tara. Hoy, asa man natan? Ay nagkuha ni mo na akong biyabas. Oh, kuhaon ako. Kay makaon man eh. Wa ka magtan-aw nga gibantayan magayon ako na, nya dali-dali ka kuha diha murag imo. Kag kinsa rin ni nay. Atuwa man ni nay. Di kitay mangaon. Kakita kang isa ray bunga oh. Kung kinsa nagbantay, mura po yung mukhaon na na. Grabe daluan mo nay. Ato lang ni kaon nay. Tunga na lang ta. Tanawa, Gaw. Di naman di kita nakahuna-una og kuha ng bayabas, ha. Pati po si Itan gaw. Di pa na ko na ipakuha. Kay buhaton pa na kong kanang mahagbong. Magulat kag mahagbong. Nya ulo doon. Di na ko na makaon. Kung gusto kag makakaon, pagtanom. Pangitag paraan nga makakita kag biyabas nga makakaon ka. Di gyud ay hatag Nanay, Gaw. Pero kaya na kuhaon na gaw. Saan ka? Sapa ba? Paano ko payabas na nay? Kuhaon mo bayabas ka kanay mong gamiton. Una-una daw kaabot ba na? Abot na gini. Salig lang. Taysa. Anong naapod mo diri ah? Na mga diri, ah. Kung unsay gusto nimo kuhaon, mo po na tuyo na mo diri karon. Sa ato pa. Pareho ta nang alag bayabas. Ilungog madunggan ang nanay. Wala ko nangalatan. Kay kung di pa na importante na bayabasa sa akong kinabuhi, di na ako nakuhaon. Unsa importante to? Kabalo ka, nga nay tubig akong baga. Kung kanang bayabasa isaw-saw ng suka, mahubas ang tubig sa akong baga. Unsay buhat pasabot nimo? Mo ni grisita sa doktor. Mao pa? Sa ato pa. Importante rin sa imong bayabas. Ikaw, unsay purpose nimo nganong kuhaon man nimo ng bayabas? Kaunon. May kay ito sila na suka nga halang-halang. Unya magkarit ka, kamubuan na. Kalayo to ka nanay. Tara, Gaw. Asa man mo? Kuya, asa ka ba? Unya, unsi plano nimo gaw. Naghuna-una pa ko unsay angay buhaton nato para makuha lang tong bayabas. Sama ni? Kabalo lang kagaw, para asa ni. Imo nang isa, sa isa ta. Bisa pag unsaon, Gaw. Higyo na ako mabuhat nga puspusan ako si Nanay. Para sa bayabas lang atong puspusan. Mali man na imuha. Dili di manggaw. Bisan pa, Gaw. Mapatay kag tao para sa bayabas. Gusto mo ka magakuha. Para ni si mong kinabuhi. Kinahanglan pa day maghalad og laing tao para lang sa kong kinabuhi. Unsa di pasabot nimo gaw? Ay nakong ilara, Gaw. Kaya kung gipatuyok-tuyok minimo sa una, karon dili na. Ay nagdagang istorya dira. Tara na. Kaya gyud ni mong bugto kinabuhi sa tao, no? Bahala di ko maayo. Basta di lang na ako mabuhat na puspusan si Nanay. Maunsa man ka.
Gamito na nito rin para ibattery sa bayabas, dili si nanay. Mao ba? Di makampasabot gud. Tara. Ay sa. Kung nabayo na tong bayabas, ug maigo si nanay, problema hinunta. Di lagi nagaw. Wa gyud kay utok ba? Salig lang gaw, salig lang. Salig? Nana po ng pasalig-salig ni mo ba? Sa buhaton na to karon gaw 50-50. Pwede maigo ang bayabas. Pwede pod maigo si nanay. Ug kung maigo si nanay, problema na punta. Dipindi ra sa bater gaw, kung kinsa igon. Sige. Last na ako ni salig nimo. Pero kung gubo nimo, di ako. Tara. Ko bater una. Basi maigo si nanay. Mao nag-ingon ng simugaw. Tanaw hapin ang ulo sa nanay. Bilaw. Napay sa kabater ano? Saban ako be. Pwede yun. Ayaw, ing na. Huwag na ay nagbatir-batir ani akong biyabas. Pero kung sure dyo makuha na gaw, tanuhan sa nato. Ako plano. Tara. Di naman ni kailangan maglisod. Pwede naman yan yun, para kay Tito. Ikaw ha? Sige lang kag panglabay. Kaduhan na biya ko hapit nigo. Kasi mong lapay. Ikaw labayan ako. Takar mong kanay. Di, gyud. Atik-atik ka ika. Nakay plano. Nakuhaon mo ning biyabas. Wagyan. Hindi ako naglabay-labay, nay. Basin ang ubay apo ni mo ra. Kay ibang apo. Ayaw, inag sa pidyong. Basin. Ayaw, pagpatakang pasangil. Kay imong tito, bago lang nang nasakit. Ito ka ba lang? Kasi mo nang tambal sa iyong sakit. Awa dire. Basig ikahin ni pasangin na na kumawa ng biyabasan na. Daan mo eh. Kubuha na sinilas ni mo. Hugaw igaw ni mga tay baboy diri oh. Hinay ko pag hinay ko. Hinay ko kung makabantay si nanay. Hinay ba? Nanay. Kasi kuha ulo nanay gaw. Maunan tani. Tara balik. Lingkod na. Pidyong, pilato? Dali, record mo. Kamu ba? Sulti lang ka magtarong. Dili ko ya inganaon ko ninyo. Walang nay. Mananghin tamig taon si nanay. Basi masuko ka nay. Gani. Ay, kay balo man ko. Kay kanang bunga ng biyabas, itaga naman ako ni mo na. Kay balo man ko sa imong sakit nga mo na itambal. Yaw di man ka mga tarong god. Mo gani akong gibantayan no. Sure ka nay. Ako nanay. Oh, imuha na. Ako naman nang gibantayan kay aron dili ka watog lain kay para na si muha. Muha man nagaw. May pagnananghi tagina. Nya, unsa pa may iyang gihat? Kuha na to. Lisod-lisod lang yung muda. Na, kuha na. Kuha na. Wala lang may buong nagaw. Ayaw ingnag.
Si Ita nagkuha to. Sigurado gyud ko. Basta si Ita lagi mo diskarte. Busog permi. Utik ba utik?